Ilang ko din yung himas-himasa, ma'am, kay makitaan tayo Ay, din, dili, ma'am. sir. Narabay gubo sa imong kuan, ma'am. Sorry kay ma'am. Pwede ikuha lang kanin salamin lang, sir. Ay, kuha, buwagin na, ma'am, kay... Buon dyan. Kuan. Uy! Lalaki, maday ka! Abi, initas panahon. Uy, wako man ko kaabot sa kungkuta nga tulog ka buhok madakpan tao. Ang speed limit, pag-igi panakop sa kuha nga perte na bang kusuga magpadaga ng mga motorista ang lugara. No. Ay, hapon, sir. Ngapon, sir. Ay, ma'am. Hapon, ma'am. Nani? 20 naman ko datong limit sa dagan diri nya. Ni abot kag 32. Pagtanaw na ko sa pusil na ko ba nara ni marka gyud diri oh. 32 ang imong speed limit. Ha? Basta ko dyan ako. Wala ko ito. Sorry kayo, ma'am, pero kuan. Pwede tanggalon sa imong kuan, ma'am. Unsa ni? Helmet. Helmet para maklaro na ko imong naong. Kuan. Uy, lalaki man ka. Namali nito, sir. Lah, atay. Bila kog babae ka. Sige, ang lisensya nimo, sir. Nang lisensya, sir? Na, sir. Ay, labi, tanaw na itong lisensya ni mo, be. 20 naman ko na itong limit diri, sir, sa kuhan. Mau na, sir. Okay, naman din kay lisensya. Ang kuhan lang. Bayarin na lang ni dito sa ito ang kuhan. Doon sa terminal sa bus. Sa poblasyon. Ha? Dito ni Kwa. Di na mahangyo, sir. Dili na pwede kay... Kuhan man po kayo. Unfair kayo. Palutson ti ka. Nga ang uban akong gidakop. Wala ko may nakakuan po. Nakasunod sa kuha ba? Ay, sige lang. Kay marangal ni akong trabaho. Wala ko'y gidapigan. Ako pag makabayolisyon, mau na gitna. Lain po kayo, panghiwalti ka. Pila po bayad anak, sir? 1,070 rin dito. Di na mahangyo. Sige na kay... Sige, tuon ang uban na ibabot na po doon. Gikwanti ka. Hindi, kuha na bayari lagi dito. Ako ang... Wala, maabot ka dito sa terminal sa bus. Mangutana ka, imong pangalan, di ba? Naman kay pangalan doon rin. Doje, maglukat ko ka sa Doje, kuhaan. Matik na dito. Ngayon kag kuhaan na. Dito na yung kuhaan. Detected naman eh. Hatod ko ninyang hapon dito. Di na mahangyo, sir? Ugma ni sa buntag, lukata. Para ako ba, tuloy-tuloy na akong biyahe. Sige na, sige na. Sige, sir. Ito dapit, sir? Sa kuhaan, terminal sa balas. Poblasyon 1. Sige. Sige. Sige na kay, ay mo agi ron. Sir. Ay. Pwede man kusugan nimo na kapadagan dong. Hinira mo to, sir. 20 ra gyud limit diri oh. Niabot na mag 40 city oh. Kaya na niro. Nya, usa pa murag. Ino gisa ni. Asa man kambot sa imong motor? Kaya niro kakali kalabe na, sir. Kating bana naugi stand ra gud. Kaya niro jo wala lagi. Asang kambot sa ano yung tanawa? Kusog. Oh, ipakita videographer kung ganahan ba mo aning motora ni. Asa mang tambot sa ani? Ha? Asang tambot sa ani? Nahas balay, sir. Ikuha na ko, sir. For example, ikaw. For example, niagi ko aning dalana. Mao ni akong gidalang motor, natulog ka diya sa imong balay, daplin sa kalsada. Di ka makamata? Sir, pasensya kay kayo, sir. Kay Kanang pasensya. Okay ra gyud ang pasensya, pero kabalo naman mo dire, dapat iplika yung tao. pwede manyo ni sir. Kay namong gabi. Lisensya ben, ate lisensya. Wala gid sir. Nagdali mi ba? Wala. Pwede lisensya. Sir, pwede man. Rehistro aning motor. Wala po sir. Wala po. Okay, ang rehistro na to ron 10,000. Atong lisensya 5,000, bura-bura pa gyud. Andam na lang daag 30,000 dong. Sir, pwede ma-istorya na to ni sir? Nag-istorya na bitaw ta. Pwede ito ma gamay po. Pangyo. Nainiagi diri gani wala ko gipangyo. Og pangyo unti karon naging bias ko. Wanang trabaho lang, wa tayo personal Sir, ay. ako lain. Konsen service mo ra kini sir. Aw, kabalo man day ka. Nagdali mi ba? Nagamping uta ka, anta ka niagi diri. Maklay mi ani sir. Siguro anak gyud. Dili na ni ron. Ayun, dapat lang ta. Balik ka lang yun diri dong. Balik ka na. Pag anda mo 30,000, kanang 30,000 di mo kuan na kay na. Nakay, Kaning listro. Wala gani no, dakpan gani ta. ipahibalo sana sa mga pamilya dito. Dili ra ni. Yun na, pwede ulit na mo para makapangita pa mo kuan. Isa ni. Lukat ninyo ani.
Sige ra mo gaanad mo. Okay ra sinuhan no rolls. Sa padagan magdalan mo ra mo sikinsa. Kadong. Sir, dakon sir. Speed limit dire 20. 20. 35 lang na ako sir, ini ra mga ito. Okay no, dilapas na ka. 35 sa imong kuan nga oh. 51. Hina ra to dagan ako sir. Kaning dala na diri dong, dagang kay mangagi diri ba? Ngano magkuan man ka? Unsa ni? Awan magugay sir. Karon ni dakop sir nga, wala dakop sa una diri sir. Hapaan man nimo ning dalan diri, kabalo kang ikaw. Siguro wa kay lisensya ba? Nay lisensya? Wala lagi sir, nasa wala na biya. Wala gara kay mo magpadagan diri, wala ba may mga lisensya? Kani gurong motora di puni mo ha. Ano naman ako yung dagan ko sir? Yung makunsa na. Pasaylo ko sir, karon na bitaw sir. Ano May pasaylo oh. Nagi nabilin diri okay, gara. Ini ako ang motor sir, bakit kasabanan ni sir? Ristro. Wala po sir. Na sa gabi dong. Proceed. Sir, lalay ko dapat sir. Pwede ko gistan sa motor bay. Sir, saylo lang ko sir. Kay pasaylo, perminti na yung pasaylo pero kabalo na unta mo sa bawal diri unsay di maayo. Mo sunod mo ba kay ato trabaho ra man. Sir, ang motor ako. Bago pa kay na sir, nya kuhaon nimo sir, ako'y kwarta ba. Mabili ko kabayad ana mo nya. Unsay motor na ako, ingon ka sa imong ning igagaw. Oh, ingnay Bago pa kay na sir no, nya kuhaon nimo. ingnay mong igagaw dito. Sa kabulan ba na sir ba? Sige ro, saylo lang ko sir. Wala pasaylo ni kay way lisensya, way restro. Okay man ang motor, oh. Kana ra, way lisensya, way restro. Pag andam og 15,000 dito. Para makuha nimo ni, ingna dito imong igagaw. Bro, no gusto ko. Magpupwede. Oh, dili na ko ang motor sir ba? Sir, Na-detect na diri o automatic na ni bluetooth na ni naka-machine na ni dito sa system namo. unsa ako na karon sir? Baklay ko. Alam nga naman mo anto ko dito mo report ko dito walang mga unit. Dayaton na lang ko sir, balik lang diri. Iyato na ko. Layap Sige mo na, ba? mag-apply dito, dili na nako na sara. Sir, apingin ang motor sir ha? Dili na nako na sara basta kay pangitag 15,000 dito, balik ka diri, ingnay mong igagaw nga nadakpan ka. Sige na, kay maabot parang mga laing motor diri maggubot na pud kamo kayo. Dato lang ko kada sir bay. Ay bagbaklay. Sige nga, badlungunan ninyo. Sarado. No. Sir. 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 Kuan ma'am, natay speed limit diri ma'am 20 pesos atong slim unsa ni? Ha? Speed limit. Karon ra lagi ni sir. May kabalo ni sir ba sir? Bago ra ni, gahapon man gud ni naaprobahan nga balaod nya tan-aw na ko diri sa ako ang detector. Abot yun mo 20 city ma'am. Sir, Pwede rato, sir? Pwede mo sir karon ta bitaw sir. Daghan na kay tanaw mo, daghan na kay nanghangyo sa ko. Wa gyud ako palot sa kay naging fair lang jud ko. Trabaho ra pug ko ni ma'am, igo ra pug ko gisugo. Sir, nagud may importante atuan sir. Tapos kinahanglan jud kay mi dito mong presence dito sir nya. Nagbalik mo ko ni sir. Mao kay ni duty ko diri sa akong trabaho ma'am kay importante pud ni. Aron rami mga nyo ni mo, sir. Sige lang, sir. Yan ako sir. Karon nabitaw sir. Yan nabitaw ni sir. Aun taman ni. Sige lang, good, sir. Sir, may gusto mo sir. Para makahangyo lang yun ni sir ba sir? Sige lang, good, sir. Pangyan ni sir. Ay lang ko din yung himas-himasa ma'am kay makitaan ta Ay, diri dili, ma'am sir. narabay mga CCTV diri sa puso. Kuan ra ko lang to sir kanang unsay kay gusto nimo sir unsay kuan para makalapos lang ni sir. Pangyo agad ni sir. Pwede ram ko na to may istorya sir. Ma'am. Unsa man ni? Ay, dili sir. Kanang Sige, gusto pasabot ninyo. gusto lang gid kay nimo hangyo. Oo. Karon rami tabi mga nyo si mo, sir. Kanang gid karon lagid sir. Sige pangyo sir. Pangyo sir. Sige, good, sir. Ay, dapat naman sige nam. Sir, Okay, basig bala na. ka sir kung di ka masagot sir, magmahay ka sir. Basig na apply mo abot. Sige, lakaw na mo. Ako na lang ni i-cancel diri kay. Sige na lakaw na mo kay ano kay maabot din ba? Thank you, sir. Sige. Sir.